For some 18-year-old girls, ang ila na lang problemahon ang ilahang academics pag-abot sa eskwela. Pero para sa tuang featured story sa kini nga episode sa Chit Chat, atong makaila ang usa ka dalaga nga giako tanang responsibilidad sa usa ka inahan samtang siya ga eskwela human sila gibiyaan pipila ka tuig na ang milabay. Gusto lagi kong balik sa mama. Maayong bungkag, this is your proud bisdak boy, Chito Samuntina. Ug mao kini ang story ni Cyril Daday, 18 years old nga personal nato nga gibisita sa Magsaysay, Misamis Oriental. Si Cyril mao ang kinamagulangan sa tulo ka anak ni Eliazar Daday, 38 years old ug kasamtangang ga-recover sa iyang sakit sa baga. Maong si Cyril ang gabantay ug galihok para sa iyahang papa ug mga igsuon nga sila Eliazar Jr., 15 years old ug Cyrus, 10 years old. Sama sa usa ka inahan, si Cyril ang gaandam sa ilang pagkaon matag adlaw samtang ga-eskwela kini. Siya pod ang nagaguide sa pagskwela sa iyang duha ka manghod. Ang istorya sa kinabuhi ni ini nga dalaga gi-share sa usa ka teacher nga si Teacher Mimi, ang class advisor ni Cyril. Katong adlaw nga gi-post nimo to. Unsay nahitabo, Ma Mimi? Hapon na, they're about to go home. Then nag-wash na siya sa mga glasses nga ilang gigamit. Si Cyril. Cyril. And then ako sa akong table. So ako siyang gitawag while she's doing the panghugas. So ako siyang gi-interview at bangmi. Gusay, kanang anong maliit man ka ug anhi sa school in siyang. Ako manggod ang mag-atiman sa akong mga manghud ma'am ug sa akong tibok pamilya. Ano asa day mong mama siya nga. Gibiyaan mi sa akong mama ma'am. Ko asa day siya siya nga to asa latest. Then ako siyang gipangutan ng ano ikaw man ga-attend sa PTA meeting. Si Papa di ay siya. Si Papa ma'am kanang dili makalihok na kay naman siya sakit. Daw bi karon karong gabi sa inyong kaunon. Ingon din siya nga. Hilak din siya. So that's the time nga murag kanang sakitan po ko kay naghilak siya galit. Ingon siya nga. Pag uli, nangita pa siya pagkaon. And then, mangutang siya. So, murag gikumot akong kasing-kasing kay, syempre, nakita na ko si Cyril nga. Sorry sir. Nang may kapansanan ba? Ngayon siya nga, siya raw sa babae. Siya tanan. Iya tanan. Ang kinabuhi nila Cyril, perfect representation sa usa ka pobre nga pamilya sa atong nasod. Human nga dili na makatrabaho ang ilang papa nga si Eliazar, gasalig na lang sila sa 4Ps nga matunol sa ila. 4,000 pesos ang ilang ginapaigo sulod sa tulo ka bulan. Maunang si Cyril sa bata pa nga edad, in most days, gapangutang sa tindahan aron naa sila'y makaon. Sa atong pagbisita sa balay ni Cyril, atong nakita ang ilang kahimtang. Timing nga sa among pagduaw, miulan. Ang ilang gamay nga balay gamit ang nipa nga atop, buslot. Ang balay nila Cyril nanginahanglan gyud og renovation. Si Cyril ug ang iyang pamilya sabay sa pagtulog sa usa ka banig. Si Cyril dili gyud nimo makitaan og pagkaluya sa iyahang personalidad. Maskig maulawon, si Cyril permi gyud gihapon magngisi. Maskig nagkalisod, dili kini niya ginapakita. Pero bisan pa man nga iyang ginatago ang iyang ginabati, naagyud gihapoy hugot
si Cyril. Kumusta man ka sa school, Say? Okay raman, Pero grade 10 na si Cyril karon. grade 10. 2 years ago, ang papa nila Cyril nagkasakit, no? Naay gibati. Nganong nagkasakit si papa ni mo, Say? Ito naman tong pagbiya ni mama. Imong mama ni Bia. Kapoy na daw siya. Yes, mama. Kapoy na daw siya sa kuan sa mua kay kuan daw lagi kanang bisa na to si mama kan liyok mo punto mama pero mabuang po lagi sa kuan ni cellphone. Ngayon kuan. cellphone. Kabantay man ko na naman siya kuan kanang di na siya chat niya. Nalain. Gusto ko makahiram sa iyang cellphone, pwede mo ko pahiram. Si mama ni mo nasako ka sa iyang gibuhat. Nasako ka sa iyang gibuhat. Pasaylon. Kintahay mo, balik si mama ni mo, pasaylon gyapon ni mo. Dawatan na. Dawaton. Dawatan ng balag sakit. Gimingaw kasi mong mama, Say. Tugay, Rasel. Gusto lagi kong balik sa mama. Itong pag-tibon ako, gusto ko makomplete ang among pamilya. Aron daw, mabuo nami. Maura man akong wish na ako sa birthday. Gusto ko makompleto ang among pamilya. Si mama ni mo nagtanaw karon, Say. Unsa man imong gusto isulti, Say? Istorya siya, Say. Pasig naminaw si mama. Ma ko, asa magkakaroon ma. Balik na sa mua ma kay aron na na mga katima sa mua. Dawaton magyapon ka ni Papa bisan sa kakuan. Bisan dako imong sala madawaton magyapon ka na mo ma. Di ka na manisaon. Kung asa man ka na okay ra mong duwa sa kumangon. Tung bata pa ka, naakay giagian nga sakit. Cancer, Cancer. Cancer sa... bukog na. Cancer sa bukog. Sige lang, Say, maningkamot ha, nga maski mo uli na ko sa Davao, maningkamot ha, nga mapacheck gihapon ka ha. Sa una, bata pa siya, nagka-cancer siya sa bukog. Hapit na putlan, pero karon okay na. Okay no? na. Okay na. Pero like what I said, maski pag muuli na ta sa Davao, maningkamot ko, siguro mamimi, mag-coordinate nga mapacheck gihapon na to si Cyril. No? Ay, Cyril! I love you, Sai. Ha? Sa atong chit-chat kauban si Cyril, mabati gyud nimo nga gahandom siya nga mobalik ang ilang mama nga matud pa sa balita nga ilang nadawat aduna nay laing lalaki sa Leyte. Si Eliezer Jr. nga manghod ni Cyril, dili pod nimo makita nga galuya-luya despite sa ilang kahimtang. Siya pod naghandom nga makumpleto ug balik ang ilang pamilya. Mama, karong Pasko mama, tanang muli ka. Mura na ang wish ni mama. Karong Pasko, muli ka. Eh, makita mo naman ng isa ka mapad ma. Dako na ba siya gamay pa ba? Ibigay na po yung niya ma. Uli ka ka ba? Sige lang, unta nga madunggan na tong mga pagampo gaya. Ha? Oo. Pero sa pagkakaroon, kinahanglan niya, kusgan lang ginato ato ang loob, ha? Oo. Ay nagilak. Ay nagilak. Sa Manila, kahibalo ko nga ang ilang papa mausab ang ginawis, ang mubalik ang inahan sa iyang mga anak. Pero tungod sa kahimtang ni Eliezer, nag-decide ko nga dili na lang siya interviewon kay basin mo samot ang iyang depression.
Mao kini ang rason nga nung nagkasakit si Eliazar sa baga. Nagsugod kining iyang problema sa lawas, human sila gibiyaan sa iyang asawa. Sa akong pag-uban sa ilaha sa duha ka adlaw, wala gid ko kabati nga gapaluoy-luoy ni sila. Sila ang mga tao nga wala gid intawon na ngayo og tabang, pero deserving na hatagan. Nabalaan ako nga si Cyril nagdibo karong tuiga. Ug kay tungod sa ilang kapobrehon, wala gid kini siya kasulay og celebration sa usa ka debutante. Tungod sa sponsor nato sa kini nga video nga taga Hawaii, ang Nakamura family, ug sa tabang ni Teacher Mimi ug sa Wisdom Aqua Resort. Na-accomplish nato ang mission nga maka-experience ang dalaga og debut. Salamat pod sa ubang ni Apas ug paghatag og tabang. Kini nga episode nabati gyud nako ang impact sa tinabangay. Tungod niini, ato pong narigaluhan sila Cyril og gamayng renovation sa ilang puy-anan aron mahapsay gamay ang ilang pamuyo. Magpasalamat sab ko sa paryente ni Eliazar nga mitunol og dugang na materyales para sa renovation. Sama sa mga gadibo, naapod tay giandam nga debut shoot para kay Cyril. Pero pag-una ko ni ipakita, ako nanawagan sa mama nila Cyril. Ma'am, kung ikaw galantaw ni ini nga video, bisan pa man sa imong nabuhat nga pagbiya, ang imong pamilya taga-adlaw nga gaampo nga ikaw mubalik sa ilaha. Ma'am, anytime pwede kang mo-reach out sa atoa. Ug sa atong tanan, unta kini maghatag og inspirasyon sa atoa. Nga bisan pa man aduna kitay masinati nga kalisod sa kinabuhi, atong timan-an, aduna pay mas lisod ang kahimtang sa atoa. Ug sa tanang mga estudyante, your struggles pag-abot sa academics, they are valid. But may the story of Cyril give you hope. Be grateful for the privileges you have in life. Study hard in return. Ug para sa imo, Cyril, salamat. Salamat sa imong paghatag og leksyon sa amoa. Happy 18th birthday, Cyril. Lately, I've been winning battles left and right. But even winners can get wounded in the fight. People say that I'm amazing, I'm strong.
Cyril. Happy 18th birthday, all the way from Hawaii, USA. Happy birthday!